Hi mga kaupaw, maadjong buntag Pilipinas ug madung oras sa tibuok kalibutan. April 14 na deron guys, adlong Lunes. Hi ikaw na Hello. Hello. Kung manamig pamahaw, manapag-inom sa pisyo sa vitamins. Diya. Manglakaw dahil meron kayo maatumi sa barangay kayo magkuhamig, indigency. Gabing initan na ron guys, bisang buntag pa, nasikip pag na-init na. Ano na? Tatay, tawag ka. Tawag sa tay. Tawag ka ba? Tawag ka. Tatay. Tawag ka ba? Tay. Tay. Kusga. Tatay. Kusga lagi. Tatay. Dali. Tawag lagi sa tay. Tumato na ta. Tatay. Tawag. Tatay. Ha. Tawag lagi sa tay. Tawag lagi. Tatay. Oh, tawag sa tay ta tanawa. Lili ato. Tawag. Tatay. Langaw lili ato. Tawag. Kusga. Ya tatay mato na tatay. A few moments later. Hosing yan, hosing. Bay, lago ka na bay. Haman ada pitay na sa bus? Na lagi pisuan. Baw pisuan nas pispo bungad. Klaro ba yung cellphone? Sunog na pod. Bay na ba, bay. Di na dami sa bahay guys. Kuilawan ko kaya na napoy sunog na pisuan. Nagana ko dyan pa. Opa may kalaho sa ngatog bayan kay plat magamang ligid sa tricycle. Gipakuan pa, gipabulkit pa. Kasi makuan ta kung indigency dyan na plat man. Tricycle. Anong ginagawa niya? Napadji arang dako ang sunog datos piswan. Duog ra kadto dari. Nuko. Arang inita, nuko di jud magkumpiyansa gan say kuan kinahanglan jud maniguro jud. A few moments later. Naniot to nas precious guys, karon pa miningsod kay amo pang giop ag plangka kay nasimba ko jud budak ko ang sunog pero naapula naman pag diha naman pag mga bombero. Ang deula ra jud na madari isa ra jud ka kuan may kuan kay piswan man to sa pistol sunod na ni pistre na bakal lagi ta glisod ning naka-experience sa tag nasunog ba kay nanatay trauma. Naman na dahil may pangaan guys, naman na may paniod to das precious sa Philippines sila sa tatay to sa amang vlog bagahapon dito yung comment nga amang kuno siguro kuno precious kay wa pa kuno nahibo ibaw ang istorya bisa gamay na nasa daghang jawit guys pero di lamang ko makabidyo kanang nga na si Drake sa mabilin das Philippine manawag na may nga nagmama dahil si guys kay mama ug tatay agidya mama ug tatay ijang nahilwas simba ko en taon tiaw bagajad ug amang baday nang nana mo na yung mama na hayluwas na mga nagtidi agisang tidi beer may tidi may nga na magalina ug mo palit pag napoy mo palit og ice candy may bili ice candy matudlo man na sa treatment di
Alos Ginoo na lang taon na po na si Jay nahilwas man. Jawit-jawit man na siya basta siya ng isa manawag. Di naman na mo mabidyohan kay magatubang siya sa kamera di na siya magjawit-jawit magkuan na siya magzama-zama sa istorya pero na si Jay di may kulbaan nga maamang kay na siya na mauhan kay sa una pala man na siya mga siyang pakabuan na mahingan na siya mama di mahingan na siya mga jawit-jawit di naman siya na matimpuhan nga mabidyohan kayo magatubang rin sa kamera hindi na siya matingog manang og na pala may CCTV nakain nga dyan siguro po mo guys nga di amang halos ginuuna na pala sa mga jawit pero ang development sa bata di man mo pagsun kay ang development gyapon kaya mo silingan na rin nga duha na kapit magtulon na ang galito istorya maglulat-lulat mo gani so ang mga bata is tigod ang i-compare kay bago tagan sa development sa atong anak di jud may magkuhan na sa kada matag buntag na mo na imong kuan diha nya ijang charts ABCD ABCD dito numbers and shapes sige lang po na mag-istorya mag-aral naman sa mga tubang sa cellphone hindi mo tingog ka nagaling wag ijang amahan diha mo gawas may tatay may magaling masuko magaling na pero mama og tatay dyan ni siya di dyan ni siya may nanay so, mangilag na pagka-cellphone. Nag-vlog pa sanay. Simba ko yung taon tayo baga dyan pag-amang. Diin tampod. Kailan maguna ni mong amang, kaya na maguna hearing test. Isang daning amang, makadangag ba daning amang? Alos Ginoo, nanapod na sa mga jawit. Minsan mo jawit-jawit ang mga tumang sa kamera. Mangilag na pag cellphone kana nagtingog na kay gain na ba kagamang simba ko yung taon. Kanta lasing. Sing dali. Sing. Okay, BCD mo sabat-sabat na si Janam. A B C sabat-sabat na si Jan. Wala man sa CCTV dari kayo magtulo-tulo pud mi sa di pud mi mag-video-video. Nasa ko sing ko kay nang tanan no. Sing na. Sing ko na kay. Itak na inoon. Isagan sana na mas nagtudlo nanay tatay kaysa una nanay tatay raman dyan sa may nanay mama dyan na dyan mama tatay nga nagi dyan kasi dyan mo ingag nanay less than siguro sa nanay so mo to guys sunog karag na pa na ating kilba sunog kaya lisan ding matruma na tag sunog kaysa una sos lalim Daghang salamat di ay sa mga top commenter sa among video. Yung tulin tagamay guys ning 1921 na ta. Pan-aw na nahagkisa ng mga daghan mga comments kanang mga sakad sa pagsugod sa itong mga top commenter. Matoy maapil sa hang rapor po sa pinaskuhan. Bahala ginagmayra good. Basta mo pili ako po nung katumakin daghanan ka jumukong nung katong mga isa katong mga sa unang vlog tanawa na ako sa itong mga daghan ka mga comments may apel na sa hang pahalipay gamay ra gud pod guys kay gamay ra man pud tay kita anja kami gani kani jeng among sweldo dani makasweldo jud mi tag 7 ka buwan mura ra pud gamuwarkan siya bawi-bawi ra pus pangload nang maingon dig hayahay wajay hayahay guys basta di ka maning kamot kay di jud kamo kita mo na maning kamot jud so mao to dito ko sa center ganina kay nagpa-kuan ko sa midwife mo siya madumbuhaton sa mayuma so mo lagi to ningan siya nga need lagi na naipilhit karong kuan nagbayranan diya kong gitambagan na magkugi jud kuno ko gusto jud kuno ko di mo gastong mako ato kuno ko sa PGH kay na ako na mga charity dito jud kasagaran kuno pud sa mga doktor basta mahandog naman jud kalabi na ganang kay kabayad nya nang kay majong pangita maluoy kuno pa ng ibang doktor dito ningan kuno pa na pangitaan pag sponsor na sila bahala sa operasyon duha-duha pa pud ko kayo kinala nung gatos PGH di man pud nang pwede ako rang isa dya naman pay bata di pud na pwede dudad-on kaya bagay sa dudad-on na ladyos biyahe manjo pa ko puhunog kasi maluoy na humuuban kay
mabilin man dyan ng bata kaya di man na pwede dadaan dyan mga adlawon ba dyan nagadto kay kinahanglan ko no kadlawon pa na dito kay tagas man nakadyo pila kay daghan man lagi outpatient nga pasyente yun naman ko sa midwife sa center nga kung magkugi lang man dyan ko kahago na di dyan ko na mo gastong dako kay para sa una sa pagpanganak nga niabot man dyan ko to 40 to ang mga resita dyan nga na mga po na mahitabo basta di ako sa di anak ka na precious magpaano pilhet lagi kay so parara na sa bills pero among gasto lagi pud sa mga resita mga gikastambal sa injection sa mga swero amo man dyan natanan pero niyan pud siya mas maadyo pud og na pilhet di na ko ma-honor sa indigent manghulog naman pag kinagam dyan de kunurong monthly sa kinamuban og kita 400 pesos kuno ag monthly ug wa nam sila yung choice ug di na jud ko kuan sa indigent so maningkamot na lamang kung makahulog tag third quarter man siguro nang ingana pero alam medyo mahulog gani mo rong tuiga sure naman gani ko nga maoperahan ko niya ang bigay ni nga mahuwat ta sa zanahag ano sa ang gusto ready na ba ko ano man ka nakatugo na ka? Ha? Mapagalipag humagka Ma, pagduha sa anak bol ka. Pagduha sa mugbol si tatay ka. Diyan lagi sa mingag nanay, mama siya ng ija. Pagduha sa mugbol si tatay, lakaw na. Nanay lang. Nanay ko na. Nanay. Nanay, kaya rong padidihan na. Namunlot nagsinina. Nanay lagi. Nanay. Nanay. Nanay lagi. Nanay sa musumutong nanay. Purong si. Nanay. Ngayon galing ama may wadi ha. Magtawag may nagtatatay. Tatay. Nanay. Plus ginawa na naman yung tampo nito. Nanay. Mauna naman na mo sabat-sabat. Di lamang po natadalian kay pila pabapot na. Kamauna ba din na mo dawit-dawit at tubangan sa cellphone. Practice mo na siya sa istorya. Ato na des tatay padung sa terminal kay dyan na po na tricycle ug humanabag kuan ug humanabag bulkit layo na dali na sorry. A few moments later. Alas 5 kape na day guys anja diyan na mi sabay ano mo na itong alas 2 na mi kape nakalakaw kay motor di pa bulkit pa man ligid. Awa na day kung nagibulkit kaya ang laghana nagbuslot pag interior gay alid ala lang magbagong interior sa ito pa mi sa barangay kanito ako certificate of indigency ja nalangan pud kay daghan pitaw daghay nang naman sa barangay stress na pud mi nang sa bayan kay ipalit pud mi kinahanglan na risbay ja mahal na tong precious sa pang-ligo gawa na si Jay Vitamin. Uy, adada good. Naka-charge man kay nakatug mas tricycle paguli. Man adada na pud. Kay manihapon na pud tanja. Ni hapon pud mis palengke kay palit mig sa daan hapon. Hi, Ikarali. Hello. Hello. Eh. Ja ag kuan day guys katong advertise ni Porami nga sus nilit ano nga kuan diaper ning try na dai mi di Aplas katong advertise ni Porami sa TikTok nga ilang gamit ni Dalton kasi precious wala ni na mo alin isa kad pag anak hantod karon IQ jud ni siya ja ning try na mi sa Aplas ning order ko diha ni siya na deliver sa Bernice so wadya na mo as in may pisa jud siya di murag wa nagdiaper pero kinahanglan naman jud dili sa dali kay may pisa man di sa mailhan na puno na pero okay naman pud ang precious na rasis sagad pag Bernice ang man sang ipagamit ga kuha na gud on Lunes barato jud pud siya 50 ka buok 350
Pila to tay? 315. 315 ra ang 50 ka buok kaysa IQ. IQ large si Precious mo palit mi kuan ra. 44 plus 2, 48 pieces ra. 48 ba tay? Kay 44 plus 2 man. 46 ra. 46 ra. 485. So dako jud pud si jag save. Madyo lang magpadadon mo adon si Precious kay. Pag dyan sana mo ko anig laing diaper, i-cure man dyan sukad pag newborn siya. Kaniro ni aplas mi. Nipis na siya noon. Maong murag. Maong iyas po rami nga di ko nung magbukdo kay nipisan raman siya. Pero di man po siya maawas. Kaya naman po siya leak guard ka na bitang mura bitang guard. Jesus! Murag pero murag dali pud si Jack mahurot kay nipis raman pero si Precious di naman pud kaadus Precious mangihi labi na gabi so wala na mag di na mo diaper og di na jud basag diaper og mga kadlawon na pero ang pamina ni Jack murag kadlawon na siya mangihi kay say da man jud ni alas 9 inisan man na si Jan nagka-alas 12 among tanaw no pa may sud nagka-alas 3 ba si Joe siguro mangihi ka lang. Hi, ikaw. Hi! Na. Hello! Pasensya na mo, tagsa pa ko istorya, pero kaluis ginoo di ko amang. Di baya ko amang. Sa una guys, sa gamay pas Precious nakahilak pud ko kay naamay niingon ni Jack naamay niingon na libat ko ng Precious nakahilak ko kay mo ilang tagang anak niingon na libat karon pud na napoy niingon amang siyempre sakitan ba ko kay habja pud ng anak nga kami mismo kay baw nga di man ja amang kay das mga kan pa ni si Jack mga 8 months 9 months kay na naman si Jay luwas nga dadada nga nana nga na ang kana jung wajay mahilwas pero sa dilaman kay naman to'y Ginoo nagtanaw saan nga mga ilang opinion so pa tayo mahimo kay mao may ilang di ka istorya manihapon na din guys si Precious sumanag unag kaanggon dyan kay ilagaman magbuhat ako ng iskindi agamang sudan Nahapon na guys. Buwad sinigang nga bangus ug buwad salin na dyan ni gabi ining buwara guys so panahurot daghanon man paglutong tatay nja nagsinigang mig bangus dito mamis palengke gunja kay lamin ang padihigo po sabaw grabing mga tadrong gabi iha ba grabing di ko kasabotong di malasa ba o unsa ba so may kabuhat ko guys kindi kay Ginoo ko, nagwa man dami tubig kay si tatay giabtan magsira. Wa mi kakaos. Diya mineral ko dyan ang gamitin. Diya, wa na lagi may gipang inam guys. Agam mo rang giinam, magkaturong isang gihimong ice. Diyan gihimong ice nga wa pa mo gahi. Wa na lang may among gipang inam. Nahutdam dami tubig. Napunan mo lagi may nalihat mis oras. Sarado na may tubigan. Ikaw, tuog na. Kaya salamat dahil sa nag-message na ganda. Ladyo ra ba ko numisong. Di ra ladyo tos biyason guys. Piswan laman to. Napapay pisto. Kisa pa po di pistri. Pero kulba. Kaya kasi gadyo hangin ganda. Diyan grabe inita. Sabi ito itong pag-abot ng mga daris bay. Amo dyan giop ang plangka. May Ginoo ko. Gamong kurinti dari. Isa rarabay tinugdan. Madugali kay abot po ang mga bumbero. Wara po na dugay. Mapula rapod pero pa may kabalita pila to kabay itong nasunog Ginoo ko kinahanglan nga magdubli ang pinta pagbaga na pagkos na tulba kay kana lagi nagtrauma na tagsunog ipod lalim Lena Precious matug na ta so maaro tayo atong video karon guys daghan katong salamat din tanan sa inyong mga suporta sa kanunay pagtan-aw sa among vlog ganahan man mo madi daghan katong salamat kay nagihapon mo naglantaw publi amping tanang kanunay labi na karon sa Semana Santa amping mo sa inyong mga pagbiyahe o sa inyong mga bakasyon
See you again on our next vlog. Bye-bye. Bye-bye, Shos. Kumalisad yung taon sa bako. Dali. Bye-bye. Thank you. For more videos, please like and subscribe. Dali. Bye-bye. Tara nga. Bye-bye. Good night, everyone. Matug na mi.